Amigo George. Nawala si Wala Duloy. Duloy, no? Oh. Yawa to yung ingnan di ka nga nawala di si Duloy. Tinuod jud ito mo ingon na ano? Wala eh. Na, init pa kayo eh. Bago pa ba, bago. Murag nakalibang si Luy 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 ta. Base ba? Mao man ta eh. Uy, lahi pa yato ah. Nganong katong gahapon ba katong gitulis na tong buang-buang nga buta ba buta-buta ang kinsa unsa na tong tawhana to? Goodbye. Ah, mga ganyan to. Nagpabuta-buta man pug ko. Kaya ako po, buta-buta mo ko eh. Buang. Dit sa kulakaw oy, biyaan na tagay. Ang 50 eh. Katong yata si mo ba? Gatag nos buta. Yung ka na. Nana, ang dito ako ah. Ako gihatag sa buta na buang naman siguro ka eh. As Liwa sa buta eh. Naisahan yun na tong kuan gapon. Tangtang sana. Abi na ko, ikaw nawala po ka ako, pabuta-buta po ko ako dito eh. Ah, na gapon no, na na, bitso na yung kudagan. Oh, Loy. Saan man na, Loy? Yun is Miko George bay. Ano, day? Say, Ikuan pa ta gitar. Ipapilit pa tas bangko sakit pa kaya tong lubot. Ah, pasangin lang ko sa gitar, pasangin lang po ko ni Morris papilit. Naunsa naman taon nga eh. Sakit lang kay bay hapdos kayo. Basin pagkabulo ka mo tagna, Halang. ayaw patakag patagna, panagna. Halang daw, halang, halang. Halang Halang. yapon. Sino jud ka ako dito dire? Alangan na kamura man duha ng lakaw, kamura ko duha ri tao god. Ah, grabe. Ah. Kinsa may nag-ibot nimo dire? Tubangan ko tong tao na dapot siya tong kuan. Ah, basig Katong katong, itrapo ra sa lubot, pero malagi sakit pud lagi. Basig katong buta. Di ko sa dire. Eh, Di lang mulingkod. wala ka. Ah, wala Oo, na. oo. Wala na wala na gibutang niya. Di na lagi mulingkod. George, lain ba ato ba? Saman. Katong manghod nimo ba? Ano eh? Ingon ba ito na ang sinso daw ninyo no? Guba. Nya. Uli lang tong gitar wi. Ano iuli mo na ng gitar loy? Nabli sa ko gitar loy. Ah, meron naman mi sinso. O mi sinso sa balay. Nya, nagpalit magbigkinso. Da, palit Japon. Kabalo ko si Muha. Nasa imo lagi gitar nako. Kanang jinso loy, pinalit na mo na. Loy. Bitaw loy, sa ilo, bitaw ko loy. Grabe mo ka ba tayo? Uli na tong gitar. Practice pa, nagtuon pa ko ba? Nagtuon pa ko ba? Dugay dugay na imong tuntuon oy. Gusto ko na, gitik ko na ko ba? Kaya para, kwaon na ko, huwag ka nang mawala. Kana, kwaon na ko ba? Huwag ka nang mawala. Kani pa si Tatsuki sige kwan. Loy, tara na misita na ta. Man sa mo gitar. Lingkod sa dre. Di lagi mong lingkod. Oh, na, wala na, nagibutan ko litat. Ah, may lingkod litat. Oo, wala na, wala. Di lagi ko di lang mong lingkod. Ah, ikaw, bahala ka. Eh, uli na lagi na ako tuloy. Basin ugma kay, mamisitahay naman eh. Ah, wala na. Nangluod na ko. Wala ka. Karon nga ni sinaw na yung kagpangmayo, manlood na yun. Ah, Ah, sige, ibalik to Amigo George. Sa taon nga eh. Sinaw na kayo inugmayo, nato na naman yung balik ko. Ibalik to kay. Ha? Kabalo mo gitar. Ay, tulis, ay, tulis. Na! Na po na! Kapod. Ay, ay, ay! Tulis na, tulis. Uy. Karon pipino, kaltulo na mo klabasa. Mamang na magasunod Mama daw ka, tulod. Tulod, ma-football ako ka. Sige. 1, 2, 3, action. Oh. Wala nang sabi minano ba? Ay, ano mag-action to? Humano to?